pilot. Yo, what's up mga kaigala? Mayong adlaw sa inyo dia. And now you know guys who is this? Ako din si Kyler RG, ang inyong higala. So karon, mga tuta sa Kalubian Falls. Pero adto ta sa kinatasan kay atong diskubrehon ug unsay naa didto. So, orto mga kaigala, kuyogi ko sa akong paglakwatsa. Yo, what's up po kay Gala? Ta? Matutag paano mga igala namin diri sa falls. So, padulong nami. Atong unahon og discovered ang first falls diri sa Kalubian. Yes. Kay para discover na to. So, nanata diri karon sa first falls diri sa Kalubian mga kaigala. Itong ano yun. So pag human na ito ani sa first falls, ito na to ang tawag na to second falls. Na dito ang habog na tawag na to balusanan sa tubig. Kusog medyo ambot lang o kusog baron kay ito na nga to dito. Din pagkahuman, atoon din na to ang secret falls dito. So tara. Na mga kagala, niabot na ko sa first falls dito sa Kalubian. So naghagmang nangaligo day mga bata day. Mga bata ang tambak. So may mga bata diri naligo. A few moments later. So karon ni nangabot na gid mi diri sa second falls. So morning second falls diri mga kaigala.
Nahigo may kadali mga kaigala. So ato na po tagtaas ani kay dito atong tong itawag nila og secret falls dire. Sud gyud ang agihanan dire mga kaigala. Kay pan manggod ka nang wala sa ano. Sud na kay grabe na ka kuan dire ka nang iyang area is grabe na ka gubot. And then wala po yung nagaanhi po dire pod. So ako na lang amo na lang dire gi survey kay medyo na hibuong ko unsa na pod ning lugaran eh. Kay dugay-dugay na pod ko wa kasuroy-suroy pod dire. Kay sa una man gud okay. Una man gud is naghanpay na nga kuan dire nagasuroy, nagaligo. Kauna, pero karon wala na. So, abot na kita mga kaigala sa gitawag og Secret Falls dinhi sa Kalubian. Morning yang Secret Falls mga kaigala, pat medyo hadlok kasi mga kaigala. Nawar ko do, hadlok kayo, ngit-ngit. So, na ditong mga wakwak dito sa lalok. May mga kuan nito nga medyo suwa ka lang. Tawag na to kaning Haunted River. Ay, gabi ka hadlok no. Hadlok kayo mga kaigala kay Haunted River ang tawag ani diri. Morning gitawag og Secret Falls pero dato lalo mis daom lagi na siya dia. Pero lang ta kay mabaw. So tara mga kaigala. So ayun mga kaigala, so dire na lang ni Kutob kay medyo layo-layo naman to dito sa unahan. So dinhi lang akong ipakita sa inyo kay mao man ning among naabot kay medyo tugnaw na pud kayo, pag tugnaw na mi bisag init, tugnaw na kayo. So dire mo Kutob og abangi ang shout out dia. Mga shoutout dyan sa mga taong gusto mo pa shoutout. So shoutout lang tamo niya. So tara. 1 hour later. So yo, what's up mga kaigala? So this is it. So shoutout nang dito ta. So shoutout ko kay Tadius Ikim Gaviula. Shoutout dia sa imo Brad. Kabalo ko nga nagtanaw ka sa akong video karon. So shoutout dia sa imo. Kang guys sa Gamboa. Shoutout dia sa imo Kiss na bulo ko tanaw ka. O kang RG Gaming, so si RG Gaming to no. Salamat sa imong suporta Brad, RG Gaming. Thumbs up. O kang Ronel Buok Brad, I know you nga bisag na ka sa Maynila man. Mutanaw gyapon ka sa akong video, sa akong mga vlog. So og shoutout na lang pud ko kang GC Sindo Peligro nga sige ra gingon nga shoutout ko kuya. Kyler, shoutout ko. So, na-shoutout natin ka GC Sindo Peligro. O kang Jumari Dimisa, shoutout dia sa Muhammad. O kang KG Official. So, kaila ko kinsa tagiyani. Ikaw ni Brad Dinad, I know you man. Shoutout lang tigada. O kang Angela De Los Santos. Shoutout dia ko sa imo ada kang Angela. O shoutout lang pud ko kang Rome Games nga nagtanaw sa akong video karon. Salamat sa mga pagtanaw ligo. Og kang DC Alvarez, shout out ko dia sa imo. Kabalo ko tanaw ka sa akong mga vlog. Batch ba ta sa high school, you know. Noyo. Kumaya tay kagi. Asa da? Og kang Topilak. Okay, Top. Shoutout ko din sa mga top. Kabalo ko nga nagtanaw ka karon sa akong vlog, mga vlog na ko. So, more to mga kaigala. Sa tod. O kinsa dood tong magpa shoutout, comment lang sa baba. Then tanaw na to og unsay ninyo. Shoutout ta mo in the next video. Og shoutout day ko kang Listic nga nag-promote siya cellphone nito da sa mga affordable nga cellphone. Ang Listic, search lang ninyo ang iyang channel Listic. So that's it. Salamat sa inyong pagtanaw. So maura to. Human kaon, inom tubig. That's it man.